Init na. Ahos. Ay, lunod ang ahos. Humba ni humba nga bulinaw. Kapay humba bulinaw. Guys, takadungog na mo humba nga bulinaw. Humba bulinaw. Manis-manay, nagluto siya bulinaw nga humba. Humba bulinaw. Kani. Humaan, ilunod na po ang humbay. Ano na ano? Ano na Mumbai? Ha? Ano na Mumbai? Gasot. Kamatis. Muta, oy. Sunod. Kamatis. Ano yung humba nga? Wow. Humba, humba kamatis oh. Asa mo nga kita mo. Humba, bulinaw ni, bulinaw. Sa bulag bulinaw. Na bulinaw guys oh. Bulinaw. Kunting, ano yun? Bulinaw? Bulinaw ba? Bulinaw yun. Mas bulinaw siguro na. Bulinaw. Marang tiki-tiki. Muta, eh. Langan ako pa rin mo. Mas kaya Guys, lami kayo nila pagkaluto ron. lugay yun rin. Chef cook, oh. Yung chef cook. Nga assistant. Isa assistant. Changeling. Dok, hindi. Kila na lang. Wala na. Smile. Kanya na lang. Dok, yung wala na. Isa na. Ano? Tingog na. Asa nito kung pakumba ito. Kunting kuan. Kunting kuan. Kunting na. Sugar. Wow, sugar. Kunting na. Ito bang sugar? Kunting na. Humba na, humba. Humba nga adobo. Amo ba? Amo na, humba. Adobong buwan. Humba nga adobo. May gani? Okay, siguro ni? Okay naman na. Paksa na. Ilunod ito ng manok. Manok? Parang kawa mo lang yung silagat. Gana mo lang yung naslaw. Okay. Oh, konting bulinaw. Oh. Kasi, Gamay nga bulinaw, gamay. Kaubas konti. Tagalog ang konti na. Gamay bulinaw. Asa mo ano. Pumba. Kaubas adobo. Bulinaw. Lami ba na babuyan ito. Kaning kanon sa kalero ron. Kuwang lagi ni. Yung lugay lagi. Bulinaw ni humba ni ha. Humba. Asa mo kapag humba. Bulinaw. silawan na natin din. Oo, silawan ni. Pagkan luto. Mamiyawin. Sure. Kapag kayo maluto, lami na kayo. Oh, tanda yun. Kaya ito mga magluto. Oras na. Sige pa. Sa probinsya no, hindi malago naman na. Ay, isog daw. Kayo. Nauling ba uling? Ano. Dito ra. Manay lulul sa kaha. Kapitan mo ito. Apit na. Adobo. Adobo na siya, adobo. Adobo o humba. Mura na no. Murang nga rin humba. No. Purot nga eh. Mahurot na sa siguro na ron. Hindi pa makuhan. Purot na. Humba ni, wala humba. Asa mo kita humba nga, bulinaw. Oh, adobo ba ni? Adobo na. Adobong kuan. Bulinaw. Luto na, happy. Luto rin. Luto na eh. Ma-overcook na. Ma-overcook eh. Luto na. Luto niya, overcook. Yaw. Ito na. Para.
Luto na. Luto na mo ang adobo. Adobong kuan, bulinaw. Lamia, oy. Pilawan na to guys. Pilawan to ha.